Delivery? Yes ma'am. Ma'am, pwede kumunta na kang madam ba ni nga kon parcel? Sa ngala, murag. Riverside naman kon mo kun yang ngalan kon nagkatudlo ba? Tung sa isa niya. Kaya kung kanay kulang ni. O kasi kung yan lang, Kulang siya kung kanira. yan yung ano. Pero lahi pag ngan Number. lahig ngalan na dito karapit gid. Ah, si Kara ang nag order. Si, Ah, si Mama Sita. Kay Kara lang nakapangalan. Nang kaning isa. Mutanog iya ba ni? Thank you. Ito na yung aking susi. Salamat. yung number ano, di ba na? 102 man, oh. Di na number. Kani ba 3592. Yan yung number. 3592. Itong cellphone number. Kani di mo ko makontak ka number bay. Kani 320. Ma, hindi na makontak. Tay man yung 320? Ang dulo, 6320. 6320? Oh. Dili 559 ay? Wala naman na ang number. Nagay kay gato lang yung niagi nga. Suko kuno kay ka. Ha? Kay Wala na si Ted. wala na ako. Ala mo kapalo nga. Abot mo, abot ka diha. Pangutana ka sa. Ang gusto. Ano ko lang ngalan ako? Wala ko ngalan. Wala ngalan ba? Oh, Riverside na. Oh. Ano ba? Na pa to katong taga SPH nakabalo nga umuha. Oh. Murag terno yan dito, ma. Kasi ito feeling ko sa ulo lang yun, eh, no? Pa? Ha? Sa ulo lang yun. Ito, ito ang upuan. Ulo. Trito, Raman, Trito. Ito ang upuan, no? Ang Sandigan. gato 795. Sandalan. Ang base niya. Karapit agaraw. Sabi nga siya. Kasama yan, ma. Sit yan. Hindi ah. Giving chair naman akong gikuha. Nag-order Isa mo sana. Oh, karapit na karaw. Uban nga yan, ma. Kasi yung hindi magkasya sa lagayan. Nag-order si Kara. Saan man na siya? Saan man na? Ha? Nay nakabangko bro. Sabi nga bangko. Uban yan. Katong sandalan siguro yan. Mas kisa mas karapit. Ako na. Anak niya. Yung bunso. Katong tomboy. Bubli na lugar mong bangko. Okay, kana sa 795 na siya. Ha? 795. 725. Oh, kani. Hala pa kay Mars. Ang mayaman kong kumari. Kara dia. Ha? Ay, but na ako bulo. Taraw sa ako, bit. Ah. Ano nga? Return para order. Napatay. Di ba lugar na kabo? Oh, kani sa 3592. Ang isa 7. 795. Kamahan pa sa kayo 700. 7-9? 700 pa asa? 795? 795? Aw, abin ako. Kala ko 7,900. Mo gani, abin ako 7,000. Karapit agaraw mo gito. Impress daw na. Ha? Ah, sa uyab. Ah, sana all. Tamba, akong tsura ba sila dai? Diki dana para to niyang motor nga gi-deliver dinid. Oh, nabuo. Motor imong ginalme? Yung, hindi, buo. Electronic. E-bike. Kinahanglan magid na sa open. Kara! Ma, video ma. Eto na nga, oh. Video aw. Di man video man nga mag-open kay para makita. Pwede naman to. Mm. Patay na. Eh, kuan ba yan na? Mahal ba yan na niya pag deliver na na iliki? Di ba? Ay, okay. Siya. Ay, okay. Ayo kay Masig iuli ninyo lang. sige bro, iuli magid ako na. Why gunting ito tindahan? Ako sila mo dialab. Ah, alika na. Ah, sana all si Karapit. Kay impress na gito kuno. Kay Impress. Mo kay ning Napa isa. Tanawa yung isa. Ay, kagalan mo. Ito na, gaming chair mo. Di ba? Ba sa una kay return man to sa una. Oo, okay. Sabot day. Nag-order ko otro mo ni karon. Nag-order mo. Ya kataon sa tagyato. Impress yan. Karapit. Isa. Hindi, siya lang yung order pero para kay Impress daw yun. Na pag wala na magibutang ng kanta. Wala gani fragile sana. Nagibutang na fragile. Fragile. Oh.
Fragile eh. Fragile. Ayan yung mga ano. Mga ligid. Mara gini kay ligid kay ligid lang daan bugat na. Ayan Yang sa manok bugat na. Ilang lugar na siya? Yang sa tiganan bugat na. 4-5. Ha? 3-5. 3.5. Yang pa bugat na. Mahal mang yun. Kaya nang impress. Ano ba nato naman? Ayun sa nag-style. Gani, si 725. Ayan na. Black red. Na pagiri kurente ba? Sige lalom. Ha? Massage share pala. Massage share. Ay. Baka kasi may buak din sa sulit. Ayan. Atay tip na sa sila. Oh, ana. Oh. Chika, si kulangan unya na. Mahal, magid na siya gyud nga nga style. Mm. First no. Asimbol ka basig na kulang ba? Ikaw balo ka simbahan nay. Ha? Ikaw ka balo. Puro deliver ako lang. Taga-deliver lang siya. Hindi siya. Kaya tanaw na sa nimo kung nabang dito ba na pagasimbol niya. Tanaw ba? Kasi ikaw yung ano na sapuan mo. Kara. Siya pag ilipasin mo lugar. Hindi. Ah, pagkanaliki oh. Delivery lang siya ma. Hindi siya bumili. Lusot na oh. Ayun nga oh. Tanaan niya. Sige, lusot mo naman na yung style. Asa ka Ayan na pangalan, Karapit. Hindi na hindi ko ma-rider naman kumang mali pa. Paulat ganin ako siya. Kung magasimbol ka, basig na kulang oh. Ano biyaan niya na ko bayaran ko na muna ka man na ron. Nya iuli lugar niya mo na karong nga na-abri na, di mo na pwede. Iurin ako na siya, unay kulangan na nagbuak. Iputos mo ganin nga siya nag-abri. Kung ganin siya kung pag-abri kayo, unay likingan na ron. Kulangan ba? Na-pressure tuloy si Kuya. Gani. Ayan. Murag pampaligo yan ng baby. Mo gani. Ito sa bata ba? Oh. Ayan, gaming din yan. Electric fan? Sa nangyari kay. Opo, alan. Okay. Ano yung second hand? Ha? Ay, para sa Bakit ano? bitaw sa kuan. Utlam. Parlor ba? Oo, sa salon. Pa? Okay naman na. Hindi ko ginahala niya. Mo rin nga po sa tiyan ng tuyo. So, tikuang na may isa na na pelo. Hindi pa niya kuha. Hindi ba? Hindi ka daan eh. Kaya mo na hindi ka ganahan. 3.5 kaya yan. Ayan si Daddy dyan, meron ka ng taga-assemble. Eto, yan yung sa Jawa mo. Saan mo naman na-order yan? Saan mo na-order yan? Shopee. Bakit, naigas-gas ba? Yung kanya, lang half. Hindi gaya niyan. Yan, may foam. Katulkon siya, pwede na siya bigda. Mahalala man na. Oh. Tapos may lagayan ng paas. Dito ya. Dito mo na. Mag-deliver pa si Kuya na, Kuya. Ha? Kompleto. Kompleto. Si Daddy Jun na magbuo. Tara mo si Daddy Jun ba? Ha? Sa una ramda. Ikaw gyapon ang kato dito? Oh, tagbo kong pangita. Lusok Ngano man ya, akong pangutana. Shopee man niya. Ngano man kadalasan sa akong Shopee lagi magato dinhi kana may ngalan. Ngano gani wala? Kaya gani ni. Kinubuo, tawagan gani. Ngano na may ngalan? Di na ko kontak akong 320 ang lan. Wala naman to. Sige ko pangutana daw. Buta ko dito. 55 dahil akong gamit karon. Unsa man sa imong gipangutana nga pangalan? Kailan mo ni nga number tayo. Pero wala pangalan. Wala ngalan lagi na tingala gani ko ani. Ha? Riverside Walang ngalan. Tang Riverside Sunturan nakapag. Kung man Tawagan nana. ko nila. di Daw, na i-check mo yung account mo sa Shopee ba? Lagyan ng... Oh, wala. Wala kang name. Dapat, Percent to ra. i-check mo ba yung account mo? Naparan din eh. Nen, namin Natultulan nakabala sa naman nimo. itong Sulti naman ko daan nga basig Ah. kamo makakuha. Si Kan, si Marjan. Oh, tingnan ako Ako na na. basi na madinig ka Suko ra ba ito si Matang. Ako tayo tumisil.
I-report daw ka pre, anak. Report mo report. Hindi na mo hirap siya sunod gani basta makabantay mo kay return to center man to nag-order ko no. Return to sender. Center. Unya kay ang mulay ngalan ako adto number ha. Iya Riverside nakaputang basta makakuan mo og gaming chair ako ato basig lay na lang dayon kami kita ba ako dito sa kuan. Diba? Ang all around Daddy John. Electrical, company, assemble, ana. Diba? Karapet, Pintor. pintor, ana. Lahat na, tanan-tanan. Kara, okay lang magkaano pa sila. Magkaanak pa si Mama Sita tsaka si Daddy John. Tapos junior ba? Okay ra? Okay ra sa'yo? Bulahan magkagbaga anak. Oh, malay mo naman, di ba? Di mo masabi, oh. Hindi po yan. Anong gusto mo? Babae, lalaki? Para junior na, no? Ayan na yung sa armchair. Bangko o yung arm Oh, di ba? sa lanakad. Isa, dapat, wag kayo magkandong dyan ng jowa mo. Mo. Computer, tulog na lang ka. Sunday. Dyan. Hindi na ka diya matulog. Adjustment ka na. Pabor sa itong portahan ba? Yan, yung kabilang arm. Ano bang tawag mo dyan? Yung pang ano sa arms ba? Yan, oh. Bugtan lang na mo. Sige nga, kay, oh. Awa. Sige, ala. Gino ko. Adjustin ang Eh, ano ba? Recline mo. I-adjust ang Kana, kwan. kana. Protectilid. Bangko. Taas. Pindutin mo. Ha? Higa. Rigda. Kaya nga, dapat ihiga ba? Try mo ihiga. Hala! Oh. Ilabas mo muna to. Yan. Mascara sa Yan. Tapos, hala! Tara. Tapos higa. Hala! Tara. Hayahay ba? Tsada, oh. 3-5. 3-5, 3-2. 3.5. Oh, diba? Kasama shaping. Oh. Ano yun, Li? Ay, akit baba. Ay, akit baba. Yung sa kabila. Yan. Taas ba? Pataas mo ana para mahabwa ka. Ayaw eh. Ano sana bukas si Maros? Para mahabog ka ba? Lift. Lift. Sige, tayo ka. Dito siya kayo. Yun lang, ayaw ma-lift. Paubos. Pero ibubos mo. Sakyan mo siya kung ubos mo sa siya. So, anong di isang ubos? Tsada, ang ganda niya. Sige, likod para paubos oh. The kulay is good. Oh. Para makiukod. Congrats! Uniform! Yeah. Pati sa damit mo, oh. Hala! Diyan ka na magkakama, diyan ka na matutulog.